Welcome to our channel. And welcome sad sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw, siya, ako, ug si Danny. Dong, James, Nibiya ko nga naghila ka. Ug karon, daghan gyapon tika nga naghila ka. dong, salamat in taon nga ni Aka. Tuod ay, kauban ako akong igsuon. niya si Oliver. Hi, condolences. Gihagan ko nimo. Kuya, Oh. dili to kiss, miss. Daniela. Dili to kiss ang akong gibuhat. Biso lang to kay sa aping ra. Gusto ka ako i-demo nimo? What a kiss is? Kuya, unsa ba? Cute. You look familiar. Kay siya nga akong gingon nimo nga akong best friend. Siya si Daniela. Kanunay itong magkita sa eskwelahan. Sa eskwelahan nga inyong gitunghan, Brad? Nga gipanag-iyan ni Uncle John? Makes sense. Sure ka? Nga nagkita ta dito? Wala lagi ko mahinumdum. Weird. Cause I don't usually forget cute ones like you. Nagkabanggat na makausa sa school. Di ay? Okay. Gusto na, kuya. Babe, dali na. James, Kung makaguyod ka ni Daniela sa imong kilid, ha? Sige. Mulilis ako galit. Salot sa akong daddy ni mo. gigidatan ka niya siyang pagbiha. Dong, sigurado ka nga igsuon to nimo. Magguwang yaya. Sukwahi kay mong batasan sa. Yung anak lang yun si kuya. Pero buutan siya. Aw, di man hinoon malditog porma pero may pagkahambugiro, no? Yaya. Mamatay gid ang tao. Pero moral sig natug. Bisan patay na pero milutaw gyapon ang iyang kagwapo. Ug may pagkaliwat sa iyang naong si Daniela. Empleyado ka ba sa kumbana? Ha? No. Igsoon ko sa best friend sa imong anak. Mama ka ni Daniela? Gitanaw ko nimo gikan sa taas paingon sa ubos. Wa maliwat nimo si Daniela. Liwat siya sa iyang amahan nga namatay. Kaya tungod kay dili na ko anak si Daniela. Anak siya ni Darren. Oh. Stepmother lang ko niya. I see. Come. Adto ta sa coffee maker dapit. Mga pika maka. Sure. Nia. Kurat og lihok ning stepmother ni Daniela da. Oh, thanks. I'm welcome. You're welcome. Lami. Ko? Ang kape. Humot Ang kape? ka. Ups. Ikaw, ha? Magkalingaw kang bata ka. Nalimot na hinoon ko kadiyot sa ako na himutangan karon. Bata? Kinsa bata? Ikaw.
Bata ka pabaya kay nako. Ay, anyway, Carmina, Oliver, oh, gentleman, ang akong kamot ang imong gihakan. dili ba nga mao man ni proper nga buhaton para sa mga idarana kaysa nimo? Idara na bitaw ko kay nimo. Pero, mukaon panig batang idarana. Di ay? Try me. Nauna? Yes, now na. Sigurado ka ha? Dili ka man katapian. I don't kiss and tell. Magkasinabutaan ang dapita. Days na sab nga nalaktawan ko. Sure ka nga kaya nimo? Try me. Tempting. Kay mada pabiyasab ka? Sa uban? Unsa? Lami isab ka? Kay baw ko. Sa una? Sure ko nga lami ka sa una. O in fairness, murag lami isab gihapon tingali ka sa mga kaedad pa nimo. Pero sa mga kaedad nako, Unsay? ayaw lang te. Mabali niya ng hawak nimo. Salamat ining kape, tiha. Mangita sa ko ka-age na ko dire. Pakagnaw? Kipasakay pa ko siyang istorya. Unya di ay, kibalibaran ra ko. Animal bata. Lami pabitaw ko. Og dili kay sa mga kaedadan ako. Lami pasab gihapon ko bisan sa mga batanon. Juicy lang yun ka. Hilas. Human sa lubong ni Darrell, mag-gym ko. Magpa-sexy ko maayo. Ug unya, pangitaon ta jud kang kanahana ka. Pakitunta ka nga lami pa ko bisan kung tiguang na ko para ni imo. Peste. Aw, este. Dili ko tiguang. Dili pa ko tiguang. Kaya pa kay nako. Dili ka pa makabali sa kung hawak kagwanga ka. Ligon pa sa ding tuhod nako. Dili ko mamasang sa pinakasikat nga club din sa syudad kung dili pa ko lami. Ha, tilaw pa ka nako. Kay baw unta ka. Che! Bisan kung wala ko mulingit niya ganina. Pero klaro kayo nga murag iyan akong gidungkab-dungkab sa makadaghan sa kong buko-buko sa iyang tinanawan. Buang bayhana. Bago pagkaling namatay ang iyang pares, pero milihok na. I wonder kung nagmatinud-anon ba kani siya sa ama ni Daniela. Speaking of Daniela, kibiyaan siya ni Brad James. Asa man to pa ingon? Si tingali. Karon ba kumakailain ang best friend ni Brad James? Wa ginisukad niya mada sa bahay. Nag-inusara na lang siya. Wa si Brad James. O wa sabto iyang kauban ka ganina. Akong tuhulon. Hi. Hi. Hi man day si Brad James. Gibiyaan mo lagi ka. Nag-CR?
Mag-eyeglass di ay ka? Oh, Taas na grado? dili pa sab kaayo. Pero may stigmatism mao nga dili pa hubo sa doktor. Dako no? No. Dili pa nid ako grado lagi. Mga Ang imong eyeglass ba? Dako. Wa mabagay nimo. Matabunan ang kanindot sa imong mga mata. Kadit. Let me... imong gihubong akong eyeglass. Better. Makita na nako ang nakita nako ganina. Ha? Ang color hazel nimo nga mata. Nga murag. Nakigsulti nako bisan nagtanaw pa lang ka. Ha? I like your eyes. Gusto ko matutukan nga dili ka makilak, Dani. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!